We are finished. Allez, allez, allez. Malu, malu, malu. Bye bye. Bayan mo kaya ay ngala ka makikita ba niya? Pag-uwi mo yun yung chia na ay nga. Bisa kami stand or makamay dia. May simile sa kukuha. Ifali parang ni. Era fapet. Pa apa po fia oi. Ya mo ni mamaya. Oi. Ay kaya ufa ko man mapapakin. Marikani yung lima. Nabo ko. Mga ya papakin. Mga. Ikaw mo fia kulong ako ya papal. Ko'y mga ngaya ya. Kula keren. Vai mo. May si pipi. Si mo pipi. Oh, isa ba mga ngaya? Wa nga ya wa ay kali. Ay. Kung ako ako. Ako ako nga. Pili maya. Di abi. Wala may lang. Umayin mo nga doon mamaya. Bawang ako yung mag-isip kape nga ito. Pangaw ka po. Ito. Oh, wala ang ngal meron ko ito ma. Apa mewa? Wah, makan kau kok ini ya. Dia baru sih gue lagi. Betul ya sih. Macam nggak ada yang mau. Mà ra lại gọi là chế đến mắc cô ra đây phải nhỏ để ăn ngủ ông nghĩ sức gì Apa ni pengu macam Ay kanya siyaw sila wala po amay mapiwa ang day mo. Wala rin may nga yan. Ay, apa Ay misere so Pwede ko mo. mo kiri. Bihuri ako after PFM. Pagko ikemay ko kasir ka ba Eh, falling ah. Ay morwa mare malaw ako walay lo. ya ini memang enggak mau sih ku
Fa mai ngal kus pa ia ma lava lava. Yo ka hilo Fa mai ia. ni pe pao nga. Mai mo nga kus pa ia ma mo nga lava lava. Ka me ngai ni mo ki nga mai ai. Mm. Me o ai. Ma me ai yo Le ka no mai. pe nia nga be nga fo ko ko anga wa. Yo ka ilo pe nga mo nga me o ko ki a ko le ba ye so ile ai nga ko. Ale va kuā kai lua. Ah, me ale va kuā kai le vai fo ka mai kiki fa mai. O ka mai